Giawhag sa Department of Interior and Local Government ang tanang mga local government units nga magpareho na ang polisiya kalabot sa pagsulob sa face mask. Mao kini ang iyang giluwatan nga pamahayag human gitugutan na sa Malacañang ang voluntaryong pagsulob sa face mask sa outdoor settings ug open and well-ventilated spaces. Miluwat na gyud og Executive Order No. 3 si President Ferdinand Marcos Jr. niadtong Setyembre 12. Ang maong direksyon susama sa nauna na nga polisiya nga gipatuman sa lalawigan sa Sugbo nga mao ang optional nga paggamit og face mask kung anaa sa gawas ug sa polisiya sa Dakbayan sa Sugbo nga non-obligatory na ang pagsulob sa face mask. Apan nakalatid usab sa EO sa presidente nga kinahanglan nga sundon gihapon ang minimum health standards sama sa pag-obserbar sa physical distancing, kanunay nga panghunaw sa kamot ug pagsulob sa face mask kung anaa sa pampublikong transportasyon ug kung daghan og naghuot ang mga tawo. Apil usab sa maong EO sa presidente mao ang mga senior citizens, kadtong mga immunocompromised ug kadtong mga dili pa bakunado giawhag nga magsulob pagihapon og face mask. Kahinumduman nga si Gobernador Gwen Garcia maoy labing unang local chief executive sa nasud nga nakahukom nga himuon ang optional ang pagsulob og face mask ug miluwat siya og executive order kabahin niini kaniadto pang buwan sa Hunyo. Ug gisanungan usab sa Hunta Provincial pinaagi sa pagpasar og ordinansa. Ang EO16 ni Garcia niani og mga protesta gikan sa mga kanhi kadagkuan sa DILG sa kauluhan. Apil na usab ang pipila ka miyembro sa IATF. Agi og suporta sa polisiya ni Garcia misunod pag-isyu si Cebu City Mayor Mike Rama og Executive Order No. 5 kaniadtong Agosto 31 nga non-obligatory na ang pagsulob og face mask sa Dakbayan sa Sugbo. Apan sa katapusan, mipatigbabaw og gisunod ra gihapon sa kauluhan ang praktikal nga polisiya sa Sugbo. John Granada, Balita sa Sugbo.